Kaino, nupi ko ibu kota pa mesel logro. Oh, nang nupi ate ko yadi ay di kana. Ay si mo dustbin laba. Se. Miya mo si Demia. Ay am kamning ko. Nang ko nang ay nanungsiman bagi kang mani ko. Payam lay jane ngon na propose to ay kok chenjang ini. Una bagi oradi. Punsigi oina una rukumsi. Nang madu da lepa ba? Ay lepe. Pare, adu di nang longkro. Ay warasoan adum khangage. Nang adum ay sum leiradi ay nang thadok bu ngamara. Ay lohongoy. Ay punsigi oina sa yumpalo. Madumak mamboyo. Ay su punsigi oina yumpaloy. Nang to sikay no. Ibani ki pantung hab to. Masira. Ay ki personal affairs study. Nangi mi eng chang haning day. Ay na. Asa kuini kanjarak pasa to. Oina ba magtara? Nang napami siya. Ang munting laptop para. Nang na yung laptop kaga. Ay di ka nakalihaw ko niya. Kasi mo na rin sinagawa mo, Percy. Nangumadra. Ngamba. Ngamnabo ko na nagileple. Nangni mabane. Ay kita mo kay kre. Adudi nang khagtagi oibo waremne. Nang ibu kaugthokpa ngammakadra? Mapok sinahik laireba kay. Nang mo kawo mo de lairoy eh.